Hunahunaan ninyo kining dapita diri nabaw man ni wa man nila unsa tanawa kini. Wa gyud nila unsa tanawa nabaw jamo. Apan kitong ditong dapita nganong lawo man og nganong klaro man kaayo ang kinutkutan tanawa. Mao ni ang natrending nga nature spring diri sa lungsod sa Carmen sa Barangay Buenos Aires. So akong ipakita ninyo og mao ni siya. Gikan din na sa boundary sa may Buenos Aires paingon diri sa Carmen. Modritso ta dire. Inagdiritso na to dire. Diri na to makita ang maong trending nga nature spring diri sa lungsod sa Carmen sa may Buenos Aires. Ug mao ni siya. So gikan do na mismo dito no ang tubig dito. Gikan na medyo sapa ni siya. Suba nga dako-dako gamay. Ha? Maguwang na sa sapa mo na siya. Og diri jud dapita no ang mga bata nakuhaan og video nga perting lipaya nila diri naglukso-lukso. Unsay istorya nganong nahimo maning ingon ani atong sugdon sa kinaunhan. Kinaunhan adunay gamay dire nga taytayan. What? Taytayan din hang dapita apan kitong maong taytayan na dugay na kaayo. So kulbahinam nga istorya. Ang taytayan diri sa una karaan kaayo. Nganong giguba man og tuyo tungod ba kay naay bulawan? Hala ka diha. Puyo kayo nga istorya no. So bitaw ako ipakita ninyo no tanawa. Ang kining dapita dinhi nahimutang ang maong taytayan nga gamay ra jud to kayo. Kitong tatayana ani sa mi magpahuway sa una kay gikan lagi mi manuroy. So karon natingami kay sa kadugay sa panahon giguba. Tanawa dako kay ang guba. Dako kayo ang guba. Diba? Dako kay ang guba. Nganong giguba man og tuyo og nganong kanang dapita dira lawman. Unsa ka istorya? Og dili na to dugayon, nagduda jud ko na kining dapita gikubkuban na punig bulawan. Hunahunaan ninyo kining dapita diri nabaw man ni wa man nila unsa tanawa kini. Wa gyud nila unsa tanawa nabaw jamo. Apan kitong ditong dapita nganong lawo man og nganong klaro man kaayo ang kinutkutan tanawa. Klaro jamo ang kinutkutan. So kadudahan mga kaigsuunan ko. Kadudahan ang maong taytayan nga ilang gihimo diri dapita og ilang plano nga himuon. Sus Ginoo, o nakahibalanay pa lang kita na lang untay mo kuha. So klaro jamo nga nakuha na ni uwa pa ba? Og kita ninyo magbansay-bansay kay basig na apa maka-heads ta. Diyos ka!